Sa sinugdan, mao ang pulong uban sa Dios o ang pulong mao ang Dios. Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Atong pamalandungan karon ang gitawag og incarnation sa ato ang Ginoong Hesukristo nga Dios siya nga nagpakatao, pinaagi sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Unya sa kini ka maayong balita kay ang Dios ning puyo yun uban kanato isip tao, nagampo alang kanato, nagtudlo sa dalan sa kaluwasan alang kanatong tanan ug naghimo mga maayong mga butang, mga milagro aron unta kita motuo nga si Jesus gyud Ginoo o nagpaw sa tanan Dios sukad pa sa sinugdan.